Kani day mga panahon na day no is padulong day mi ani sa Pangil B or Panguil B diri sa Tubod, Lanao del Norte. Ay kabalo jud ko day nga i-bash ko ninyo ani. Kay daghan na kay ni anhi diri day kabalo jud ko day nga sila mo bash jud ni sila nako. Bahalag i-bash ko ninyo day basta mo istorya mo sulti jud ko day kay mao jud ni ang tinuod. Kay ang ako mangud na matikdan diri day no kay ninaog man jud ko day kay bahalag init kay sa tanan day kay lagi gusto ko magpa-picture day. So ni try jud mi og anhi diri day kay lagi sikat man jud kay ni kay mao man jud ni ang atong kinaunhan kaay nga bridge diri sa tuwa sa Mindanao. Pero ang nakabati diri day kay sayang lagi kay ang view og nindot jud pud kay siya tindog-tindugan ba. Kay grabe jud kabaho ang anso diri day. Kay siguro katong mga nanganhi diri nga unang mga tawo day, kung kaihion bitaw sila day is diri ra pud sila sa daplin sa karsada mangihi. Unya lagi day sayang kay day no, kay lagi nindot kay ang view, nindot kay mag picture day pero unsaon man ani mo pag picture day nga kabuhion maka sa kabaho sa anso. Ambot lang sad day no, ngano man jud diha man jud mangihi. Pero kasagarang nangihi ana day mga laki ra pud siguro kay lisod pud kayo ang mga babae diha magtungko-tungko diha sa daplin. Mo nang di jud nato siya ma-enjoy og dugay day kay grabe